Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panahiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, karong gabiyona ni ining unang Biyernes sa bulan, kitang tanan gidapit sa pagsaulog sa Santos nga misa. Sulod nining maong Santos nga misa, atong ihalat ang atong mga pakampo alang kanila nga masakiton sa lawas ug kalak, kanila nga nakantos sa kalisod sa kinabuhi. Ato usab nga giapil sa atong intensyon ang atong taksa-taksa ka mga pamilya, ingon man ang atong personal nga mga intensyon. Mga igsoon, mahinulusor kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan, sa way paglimot isugilon ko. Sayod ka man tiningalaw, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tanganan ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong ipaabot, ipaganak mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagawom sa tanan ug pasayloan sa atong mga sala, daton unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imo mga anak aron maklakat sila diha sa kahayak ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit ug bantayan kami diha sa kasanak sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Henesis. Namatay si Sara sa usa ka gatos ug kawhaag 7 ang iyang panuigon. Dito siya namatay sa Hebron, sa yuta sa Kanaan. Nagbangutan si Abraham sa pagkamatay ni Sara. Unya mibiya siya sa dapit, diin gihaya ang iyang asawa, ug giingnan niya ang mga Hitihanon. Usa ako kalangyaw nga umalagi dinhi, baligyai ako yuta nga kalubngan ko sa akong asawa. Unya gilubong ni Abraham ang iyang asawa nga si Sara sa maong langob sa yuta sa Kanaan. Busa, napanag-iya ni Abraham ang uma ug ang langob ni ini nga kaniadto ila sa mga Hitihanon. Tigulang nakaayo si Abraham ni ining panahuna, ug gipanalanginan siya sa Ginoo sa tanan nga iyang gibuhat. Giingnan niya ang 12 tigulang niyang sulugoon nga maoy iyang gipiyalan sa tanan niyang katigayunan. Itapion ang imong kamot sa tunga-tunga sa akong paa, ug panumpa kanako sa ngalan sa Ginoo, ang Dios sa langit ug sa yuta, nga dili ka mangitag asawa nga taga dinhi
sa kanaan alang sa akong anak. Lakaw ngadto sa akong nasud ug pangitaig asawa ang akong anak nga si Isaac didto sa akong mga paryente. Apan nangutana ang sulugoon. Kun ang babayi dili mo uban kanako nganhining yutaa, paadtuon ko ba ang imong anak ngadto sa yuta nga imong gigikanan? Mitubag si Abraham. Ayaw gayud paadtua didto ang akong anak. Ang Ginoo nga Dios sa langit nagdala kanako gikan sa balay sa akong amahan ug gikan sa yuta sa akong mga paryente ug nanumpa kanako nga ihatag niya kining yutaa ngadto sa akong mga kaliwat. Magpadala siyag anghel nga mag-una kanimo aron didto makakaplag kag asawa alang sa akong anak. Apan kun ang babayi dili gustong mukuyog kanimo, makalingkawas ka na niining imong panumpa kanako. Bisag unsay mahitabo, ayaw paadtua didto ang akong anak. Niining higayuna, si Isaac nga didto magpuyo sa yuta sa Negeb, nahiadto sa kamingawan sa Berlahai-roe. Usan ni ana kahapon misuroy siya sa kaumahan ug nakakita siyag mga kamelyo nga nagpadulong kaniya. Unya nakita ni Rebecca si Isaac ug nanaog siya sa iyang kamelyo ug nangutana sa sulugoon. Kinsa man kanang anaa sa uma nga nagpadulong kanato? Ang sulugoon mitubag. Siya ang agalon ko. Busa, gikuha ni Rebecca ang iyang kupo ug gitabunan niya ang iyang nawong. Si Isaac gisuginlan sa sulugoon sa tanan nga iyang nahimo. Unya, gidala ni Isaac si Rebecca ngadto sa iyang tulda nga gipuy-an ni Sarah nga iyang inahan ug si Rebecca gipangasawa niya. Nahigugma si Isaac kang Rebecca ug si Rebecca maoy nakalipay kaniya sa pagkamatay sa iyang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Kinsay makasugilon sa gamahanang mga buhat sa Ginoo o makasangyaw sa tanan niyang kadayganan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Bulahan sila nga nagatuman sa matarong, sila nga naggabuhat kanunay sa husto. Hinumdumi ako, o Ginoo, diha sa imong pagpalabi sa imong lungsod. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Duawa ako sa imong makaluluwas nga hinabang, aron makakita ako sa kausbawan sa imong mga pinili, pagsadya diha sa kalipay sa imong lungsod, ug paghimaya sa imong kabilin. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Alleluia, alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap manausap kanimo. Kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw Ayaw ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus ni atong dapita, ug samtang naklakat siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga nginganlak Mateo, nga naklingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Ug mitindog si Mateo, ug misunod kaniya. Samtang nakaon si Jesus dito sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Pariseo ug miingon sa iyang mga tinun-an, "Ngano nakiksalo man ang inyong matututlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasala?" Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, "Ang mga tawo nga walay sakit, wala makinahanglan doktor, kundili ang masakiton ra. Lakad og susihan ninyo kung unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan nga naingon, wala ako makinahanglan og mga halat nga mananap, kundili kaluy, kay wala ako moanhi aron pagtawak sa mga matarong, kundili sa mga makasasala." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko riyan ni Kristo, nakasayod ako nga nakadungog na kita permente aning maong pulong. Hatagi ako ug ikaduhang higayon. Madungog nato kasagaran kining maong mga pulunga, kung adunay usa ka tawo nga maksaylaypon ug unya nangayo o kahigayunan sa pagtama sa maong sayop nga buhat. Sa Biblia, daghang kita makita nga mga tawo nga gihatagan og dakong kahigayunan sa Ginoo ug nahimo mga santos ug halangdon mga alagad sa Dios. Mga pananglinta niini si Pablo kaniadto usa ka mamumuno apan nahimong bantugang misyonero. Si Tomas usa ka nagduha-duha apan nahimong matarong nga magtutuo. Si Pedro taliwala sa iyang pagpahimakak kang Jesus sa makatulong higayon, gihimo hinong siyang unang pangulo sa atong simbahan. Karon adlaw ang Ebanghelyo nagtutlo kanato may tungod pakatak o ikaduhang kahigayunan kang Mateo, usa ka tawo nga giisip nga makasala o traidor sa iyang kagalingon katahuan. Usa siya kang Hudiyo nga nalabaho sa mga Romano, isip maniningil ug buhis. Sa mata sa kadaganan, dili siya angay kasaligan ug walay buot nga kauban. Apan ang Dios butan ug maayo gayut. Giduol niya si Mateo, gidapit sa pakuyog kaniya, mikuyog pagyut sa papangawon sa balay ni Mateo, ug nakikuban sa uban pang laing mga makasasala. Sa maong pamaagi, gipakita ni Jesus nga siya andam gayut mohatak ug ikaduhang higayon bisan pa sa labing dautang tawo. Kon buot sabton, unsa kahagayot kabutan ang maong gibati ni Mateo ni atong higayuna. Kun buot huna-hunaon, usa gayot kini kalabing bilihong higayon nga dili gayot angay nga pakyason o dili bakaha sayagon.
Usa ka kahigayunan nga gihatag sa Dios aron makaput ang kausaban. Usa ka higayon sa paghatak ug paklaom. Usa ka higayon nga makauba ang Dios nga makagagahom. Kining maong higayon wala gayud kawanga. Gibiyaan gayud dayon niya ang iyang mga buluhaton ug misunod kang Jesus. Nahimong usa sa iyang mga tinun-an, namatay nga martir sa tungod ug alang sa pagpadayon o pagsangyaw sa mga buhat ni Kristo. Mga igsuon, ang pagtawag kang Mateo, nagtutlo usab kanato nga ang pagtubag sa tawag sa Ginoo, na kinahanglan o kabauhan sa kasing-kasing, o tinguha sa pailnusol. Dili lang kini nakpasabot nga andam lang ta, kundili kinahanglan buhaton nato ang tinuray nga pagbiya sa atong mga sala. Si Mateo malipayong mibiya sa iyang daang kinabuhi ug misunod sa kabubuton sa Dios. Ang tawag ni Jesus na kinahanglan og pagpaubos ug tinuoray nga pagbiya sa sala. Ang pailnustol makhatak ug bag-o nga kaanindot sa atong kinabuhi kung atong ablihan sa atong kasing-kasing ung tugutan ang grasya sa Ginoo sa makikuban sa atong kinabuhi. Mga igsuon, ang paghatak sa Dios ug ikaduhang kahigayunan kang Mateo mamahimo usab nga madawat ug makaangkon natong tanan. Kay susama kay Mateo, ang Ginoo dili gayud mo pakya sa paghatak kanato ug laing higayon bisan pa unsa kadaku sa atong sala. Ang gugma sa Dios alang kanato nakpabilin sa gihapon. Busa sa makang Mateo, mobarok unta kita biyaan ang ato mga kasaypanan ug magsugod og bag-ong kinabuhi uban sa Ginoo. Pinaagi sa istorya ni Mateo, makita nato ang dakong kaluoy o kapaysaluan sa Ginoo. Nahimong pananglingtan si Mateo sa papaminaw sa tawag sa Dios, pailnusol o pamakamit tinut-anon sa pag-alagat. Mga igsoon, hinaut pa nga dili nato usikan ang kahigayunan nga gihatag sa Ginoo. Sama kang Mateo, magpuyuta nga matuod nga tinun-an ni Jesus. Ug hinaut pa nga ang gasa sa Ginoo magapanalangin sa atong kinabuhi ug ang sagrado nga kasing-kasing ni Jesus magahari sa atong kasing-kasing. Amen. Palihog manindog. Minani si Kristo aron pagtawag sa mga makasasala ug natayak kanila kaluwasan. Daton unato ang ato mga pakampo ngadto sa Amahan, moingon kita, mapuang gurong Amahan, kalui kami. Mapuang gurong Amahan, kalui kami. Nga ang mga huyang ug mga makasasala makaangkon ug kaayuhan diha sa balay nga gitawag ug simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Mapuagurong Amahan, kalui kami. Nga sila nga naghupot ug buhatang pampubliko magmatinud-anon diha sa ilang pagpangatungdanan. Magampo kita sa Ginoo. Mapuanggurong Amahan, kalui kami. Nga dinhi niining Eukaristikanhong halad,
makasinati kita sa maalimahong kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mapuang gurong amahan, kaluoy kami. Nga kabigo nato uban sa kaluoy ug pagsabot, sila nga nagpuyo ug masalaypong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Mapuang gurong amahan, kaluoy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ama, purong amahan, kaluoy kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makasinati sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mapuang gurong amahan, kaluoy kami. Amahan uban ang pagtuo ni Abraham nga masinugtanon sa imong tawag, kini imong Kristohanong katawhan nagdala sa ilang mga pakampo nganha kanimo. Itugot kini among mga gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pakampo kamo aron ang akong ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong makamot alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imo mga sakramento gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa maktabang unta namo sa makanunayon upak alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manao usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Mapasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan,
angay ug matarong gayod nga mapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tawo tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Yesu Kristo among Ginoo. Ung busa ang tana mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bak-ong awit sa pagdayeg. Duyok usap kami sa tanang mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diya sa usa ka awit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon. Santo, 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 sa Ginoo, usana sa kaitasan, usana sa kaitasan, usana sa kaitasan, usana sa kaitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Yesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasaki sa iyang kaugalingon, mikuha siya ugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihata niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan gikukana, kay kini mo angkong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunghay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug ang alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo maligyan. Aron paghandom sa kamatayon o kapakabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalat kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, makahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himua nga mahimpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose Palma among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluy, dat silang tanan, sa pagsukong sa kahayak sa imong nawong, kaluy kaming tanan, himua kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang nga mga santos nga nangatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga dahigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniha, gihatangana kanimo makagngawom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluy, mahalika kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pakbalig ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong sabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Ipakita ta ang pak-iniksunay. Panagdait. Peace, peace, peace. Panagdait, peace. Mga igsoon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan upamulong lamang umamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, upakalawat mapaambit unta kanamo sa imong kinabuhi, umatabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan.
kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagam sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.